Guys, magandang araw po sa inyo, no? So, karon guys is magpahangin kasi gawas guys kay medyo init-init pa, no? Salamat nga maayo gid atong pagmata sa buntag, no? Guys, encourage yung kinahanglan guys, ato yung pasiyo atong kinabuhi Lord, atong kinabuhi di sa buhi nato nga Dios, no? Pasalamat ta kanunay guys sa atong buhi nga Dios. Tungod kay siya ang nag-create sa ato, siya ang atong tigpanalipod o guidance nato, no? Guys, ako lang nag-share sa inyo, no, kay wala man ko ingon nga nagpasikat ko, no, wala man ko ingon nga kanang bisag kani akong gikuan panulti bisag sikinsa ni wala, tungod ni sa for the grace of our God ni puro ni tungod ni sa glory kay mayaan sa atong Ginoo, no. Gusto na ko encourage ang tanan nga atog yung kinabuhion Ginoo ang mapuslanon nga kuan ka sa paggawa ng mabuti, no, kanang mabuhat ta sa uyon sa kabuton sa Ginoo, no. So guys, salamat guys sa si Bautista guys, no. Salamat kay dito na ako na-post sa kuan guys, PB page kay namo ko i-page guys. So ang panaggutan nato na ba itong pulong sa Dios yun, no. Dili man ko pastor guys, pero gusto ko nga maka-share, no. So kitang tanan natin kagawasan sa pag-share sa pulong sa Ginoo, no, kung kay we are the servant of God man God, no? Kita ang kuanta sa kita ang nahimong kuan ni ehemplo nga ang Holy Spirit puyo sa ato, no, ingon sa 1 Corinthians 3:16, no. Doon yun yourselves are God's temple and the Holy Spirit dwells in you, no. So kita ang diri musod sa ato ang Holy Spirit mo na guys, nga importante gid sa atong kinabuhi nga ang gawi nato, no, ipahiyo yung nato di sa kung ano diha sa pulong sa Ginoo, sa Dios gyud, sa Dios kita we trust God, we worship God, we ato yung kinabuhion ang what is written in the Bible, ang giisali sa salita pulong sa Dios. Salamat guys, dali lang.